Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Kining kalibutan dili ni ang atong puloy-anan, kay ako usa ka lumalabay lamang. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit, sa atong Diyos suon sa imong gigawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan, pulos sa kagubot ug kapagyasan, igsuon dili ni ang atong tagamtang dito tanin yumauban, kauban na Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa sa uban, igsultihan ko ikaw, biyay ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa langit nga puloy-an, adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala dito tanin yumauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam, dito tanin yumauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan.
Maayong buntag kaninyong tanan nga naminaw ni ining taknaas. Salamat sa atong buhay nga Dios sa iyang pagtugot kanato sa lain na usab nga higayon alang sa pagtuon sa balaang kasulatan ug hinaot nga makatabang alang kaninyo kining atong pagtuon dinhi. Sa gihapon kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhay nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Volleywald. Nagtuo ako nga ang uban kaninyo nakabasa o nakabati na mahitungod ni ining sugilanon sa usa ka dato nga punuan or the rich ruler. Ug kining dato nga punuan usapod kini siya ka relihiyoso. Og tungod kay relihiyoso man ni siya, abi niyang insakto o hingpit na ang iyang gipamuhat. Og nga wala siya magdahom, nga anaa pa di ay kulang. Anaa pa di ay siya kinahanglan nga buhaton sa iyang kinabuhi aron nga mapanunod niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Kini nga sugilanon ato usab kining mabasa sa Ebanghelyo ni Mateo, kapitulo 19, bersikulo 16 ngadto sa bersikulo 30, ug sa Ebanghelyo pod ni Marcos, kapitulo 10, bersikulo 17 ngadto sa 31. Apan ang atong gamiton nga teksto karon mao kining atong mabasa sa Ebanghelyo ni Lucas. Lucas kapitulo 18, bersikulo 18 ngadto sa 30. Luke 18 verses 18 to 30. The rich ruler. Alang usab sa pahinumdom nga kining ebanghelyo ni Mateo, ebanghelyo ni Marcos ug ni Lucas gitawag kini sila og synoptic gospels. Tungod sa ilang kinaihan nga ang mga suglanon dinhi mahitungod sa kinabuhi ug ministeryo ni Ginoong Hesus puparihas ang pagkahanay dinhi sa tulo ka ebanghelyo. So kining suglanon dinhi sa ebanghelyo ni Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 30 mahitungod sa usa ka punuan nga dato o rich ruler nga naghulagway kini sa tinud-anay nga kahimtang ug klase sa atong kinabuhi ug relasyon ingon nga nagsunod kita diha sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan kanato ang nagtuo nga insakto na ang atong gipamuhat sa kinabuhi alang sa Ginoo apan aduna kita daghan pa og kulang. Kay lagi wala ni usa ang hingpit kanato. Si Ginoong Hesus lamang ang hingpit. Apan gusto sab ni Ginoong Hesus nga maparehas ta niya matarong og hingpit. Ato ka na mabasa sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 5 bersikulo 48. Ug mao nga kinahanglan nga magpabilin kitang abli. Kinahanglan nga abli kanunay ang atong mga kasing-kasing ug igdulungog alang sa mga pulong ug mensahe sa Dios aron nga maabot nato ang pagkamatarong sa atong mga kinabuhi aron nga dili kita mawani sa mga bakakon nga mga propeta ug nga dili kita mailad sa hagit sa Satanas. Ayaw na gamita ka ng karaan nga pangrason nga giingon ug unsay namatan maura po'y pakamatyan kay maimpyerno ka ng daan ni ana. Nilaguras ka na nga rason. Sakit ra ba kaadyo matamakan ning atong garbo, di ba? So kinahanglan nga ato usab nga masayran ang kalainan sa pagkarelihiyoso ug kalainan sa usa ka kinabuhi nga nabag-o jud pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios. The difference between being religious and being a born again person. So kung atong hunahunaon nga kining dato nga punuan nga midagan pagsugat kang Ginoong Hesus aron sa pagpangutana alang sa atong tawhanon nga pagbati, anindot paminawon kung adunay usa ka dato ug ilado nga tawo nga magpakita og interest og gusto diha sa pagkat-on sa pulong sa Dios, di ba? Nindot paminawon o tan-aw nato nga kini nga usa ka dato o ilado magpakita siya og interest nga mutubo ang iyang kahibalo sa pulong sa Dios ug mutubo ang iyang pagtuo ug relasyon diha sa Ginoo. Apan
ang kasagaran nga mahitabo ug kung adunay usa ka dato og ilado og halangdon nga mosulod sa maong simbahan o iglesia kay lagi misimba, ang kasagaran mahitabo nga magpasigarbo ang maong iglesia og nga ang mga miyembro tungod sa ilang bisita nga dato o ilado o halangdon, ang mga miyembro malamang magpasigarbo sila sa ilang kauban sulod sa simbahan. Ipasigarbo nila ang maong pribilehiyo nga naay ilado o dato o celebrity man kana nga nagsimbahan sa ilang dapit. Ang tawag ni ana social climber na nga simbahan. Kalibutanon ka ng social climbing kay wala ka na sa programa ni Ginoong Hesus. Kay mas gusto pa ni Ginoong Hesus nga makauban niya ang mga walay nahot, mga bungol, mga buta, mga piang, mga tinamay. Mas importante pa nga ibayaw nato ang ngalan ni Ginoong Hesus. Mas importante pa nga ipasigarbo nato ang ngalan ni Ginoong Hesus, dili ang injong bisita sa simbahan nga halangdon o celebrity. Ato usab hinumduman nga jutay lang ang mga punuan o magtutudlo sa balaod ni Moises ang nakaangay kang Ginoong Hesus. Kasagaran kanila na suko kay lagi, supak sila sa mga gipanudlo ni Ginoong Hesus kay sakit ug hait ang iyang mga pulong ug diretsahan ang pagbadlong ni Ginoong Hesus sa mga hipokritong parisiyo ug mga relihiyosong pari. Ug nga wala sila makadawat sa mga panudlo ni Ginoong Hesus kay kuno anak lang kuno si Ginoong Hesus sa usa ka panday nga si Jose. So kini nga dato nga punuan sa pagkakita niya kang Ginoong Hesus, iyang gipangutana si Ginoong Hesus sa bersikulo 18 nag-ingon, og may usa ka punuan nangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo nga maayo. Unsa ang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Ug ang tubag ni Ginoong Hesus didto sa bersikulo 20 nag-ingon, ikaw nahibalo sa mga sugo, dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak, tumahod ka sa imong amahan ug sa imong inahan. Apan ang dato nga punuan, misalot siya, ingon siya sa bersikulo 21, magtutudlo, tanan kini mga butanga ginabantayan ko sukad pa sa akong pagkabata. Ug mitubag si Ginoong Hesus dito sa bersikulo 22 ingon si Ginoong Hesus, usap pa ka butang ang nakulang kanimo. Lakaw ibaligya ang tanan nga imong gibatunan ug ipamahinbahin sa mga kabos ug ikaw makabaton og bahandi sa langit ug mahuman ka balik ug sumunod ka kanako. Sa bersikulo 23 nag-ingon, apan sa iyang pagkadungog niining mga butanga, nagsubo siya sa hilabihan gayod kay siya dato kaayo. So sa pagkadungog niya sa sulti ni Ginoong Hesus, basin nakaingon ang dato sa iyong hunahuna, ops, sayop ka tong akong pangutana da, bahala po dili ko makahatag sa mga kabos basta kay dili nako ibaligya ang akong kabtangan. Kini nga dato nga punuan usa kini ka ehemplo sa mga dato ug mga relihiyoso nga walay kaluoy sa mga kabos, kay ang ilang kahimtang sa pagkaharuhay nga gusto nila mauray naghari sa ilang mga kasing-kasing, apan sa tinudanay wala kana sila kalinaw. Adunay mga dato nga gusto nila nga mabatunan nilang tanan nga mga bahandi ug kabtangan, gusto nila nga madato pa jud sila sa hilabihan kay maupod ang klase sa ilang kasing-kasing, hakog ug akop-akopon. Ug mao na lamang nga Mingon si Ginoong Hesus sa bersikulo 24, nagiyon dito, og si Hesus, sa nagtanaw niya, kaniya, miingon, pagkamakuli gayod sa mga adunay bahandi ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Bersikulo 25, kay labi pang masayon ang pagsulod sa usa ka kamilyo sa mata sa usa ka dagom, kay sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Dinhi sa atong pagtuon karon adunay duha ka mga butang nga kinahanglan atong makatunan. Ang una, kinahanglan nga makamao kitang mopaambit ngadto sa uban, sharing and giving to others. Ngadto kanila nga dili makabalos kanimo.
Sama sa gisulti ni Ginoong Hesus, ingon si Hesus, ibaligya ang tanan nga imong gibatunan ug ipamahinbahin sa mga kabos. Nasayod akong dili ang tanan adunay bahandi o sapi. Kay kasagaran kanato nahisama kita sa manok nga kakhatuka, trabaho, palit, kaon. Apan aduna kita mga kabtangan sulod sa atong balay nga wala na magtikaw-tikaw kay gitaguan lamang kay lagi handumanan. Apan aduna usab kita mga gamit ug butang nga wala na gamita ug giabog-abogan na lang ang uban gibukbuk na sa kadugay ug tumago. Pwede kana nga ibaligya nato ug ang halin ni ana ato kanang magamit sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Pinaagi sa atong pagdispatser sa atong mga gamit nga mga daan na dili lang ta makatabang sa mga nagkinahanglan. Mahinluan pa jud ang atong mga balay, di ba? Muluag ug mahinlo ang atong mga kwarto, ang atong mga aparador, ang atong mga kabinet, malimpyo ug muluag ang atong balay. Matud pa ni Ginoong Hesus, ibaligya ang tanan nga imong gibatunan ug ipamahinbahin sa mga kabos. Ug ikaw makabaton ug bahandi sa langit. Buti pasabot ni Ginoong Hesus nga ipanghatag ang imong halin ngadto sa mga nagkinahanglan nga walay kapasidad nga mobalos kanimo o walay kapasidad nga mobayad nimo og balik. Ug labot pa ni ana kinahanglan nga dili magpaabot og balos sa mga pagdayeg. Mao kana ang langit nun ug Dios nun nga pamaagi sa pagpanghatag. Mao kana ang pamaagi sa pagpanghatag nga makapahimaya sa Dios ug dili alang sa kaugalingon natong garbo. So sa pagkadungog sa maong dato nga punuan nga gisultian siya ni Ginoong Hesus nga kinahanglan nga iyang ibaligya ang tanan nga iyang gibatunan, ang bersikulo 23 nagingon nga nasubo ang maong dato sa hilabihan gayud kay siya dato kaayo. Alang sa maong dato nga punuan, wala siya magdahom nga ang pagtugyan o pagdispatser sa iyang mga kabtangan o gipanghatag ang iyang mga bahandi alang sa mga kabos, kabahin di ay sa pag-angkon o pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala siya magdahom nga ang pagtabang sa mga kabos kinahanglan di ay aron nga mapanunod niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Wala ang dato nga punuan magdahom nga kinahanglan di ay nga idispatser niya ang iyang mga mahalon nga mga gamit aron nga mapahimoslan sa mga nagkinahanglan og tabang. Ug mao na lamang nga nasubo ang dato nga punuan kay dili niya kayang buhaton ang gisulti ni Ginoong Hesus. Maigsoon ko gigala sama sa dato nga punuan nga usapod ka relihiyoso. Adunay daghang mga tao nga mga relihiyoso apan wala pa sila masayod sa tinuod nga dalan, tinuod nga kamatuoran unsaon sa pagbaton o unsaon sa pagpanunod sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang ikaduha nga butang nga kinahanglan nga atong buhaton. Ang una, kaganina, kinahanglan nga makamao kitang mopaambit sa uban, sharing and giving to others, ngadto kanila nga dili makabalos kanimo. Ang ikaduha, pagbiya o pagsalikway sa mga nakabalda sa imong relasyon o gugma sa Diyos. Pagbiya o pagsalikway sa mga butang nga nakabalda sa atong relasyon o gugma nga to sa Ginoo. Kini nga sugilanon sa dato nga punuan, nagpasabot kini alang kanato nga kinahanglan nga biyaan nato o isalikway nato ang mga butang o binuhatan o mga sinultian sa atong mga kinabuhi nga nakabalda sa pagkinabuhi nga uyon sa mataog sa pulong ug mando sa atong Ginoong Hesus. Daghan kita og mga binuhatan og sinultian nga wala malipay ang Ginoo nga nagsudong. Wala man makakita ang ni bisan kinsa, apan ang Dios nakakita kanato. Naghulat lang ang Ginoo nga atong biyaan, atong isalikway, atong itugyan sa tiilan si Ginoo ang atong mga sala og kalapasan og mga tinaguan nga binuhatan. Kitang tanan nakasala og nagkinahanglan sa tabang sa balaang espiritu. Alang sa kadaghanan, lisod biyaan ang bisyo. Lisod biyaan ang adiksyon, lisod biyaan ang naandan, lisod biyaan ang pagpangwarta pinaagi sa pagbaligya sa parte sa lawas tungod kay naay dakong sapi nga nagbitay sa maong klase sa negosyo.
Igsuon ko gigala, ayaw kahadlok, kay anaa ang balaang espiritu andam, nga muaga kanimo sa dihang sugdan nimo sa paglakang ngadto sa pagkinabuhi, nga matarong sa katuyuan nga mapanunod nimo, ang kinabuhi nga walay katapusan nga giandam sa atong Dios. Kining dato nga punuan usab siya ka relihiyoso ug nga matud pa niya gibuhat kuno niya ang tanan nga mga balaod sa Dios. Ato ka na mabasa sa bersikulo 21. Apan sa dihang nadungog niya ang gipanulti og sugo ni Ginoong Hesus, ang iyang pagkasubo o sa kailhanan nga wala siya tinuod gugma sa Dios, nga maoy tag-iya sa mga balaod ug tag-iya sa iyang mga bahandi. Ang usa ka tawo nga relihiyoso lahi ra sa usa ka tawo nga nataw pag-usab. Being religious is different from being born again. Naara ba daghan nga mubiay-biay gamit kini mga pulong born again? Paminaw, ang relihiyoso nga tao, pwede na siya nga mosimba nga walay absent ug magbasa sa Biblia bisan ug wala siya gusto nga mabag-o ang iyang kinabuhi. Ang relihiyoso, wala siya kalainan sa usa ka kalibutanon. Ang born again nga tao, ang mga prinsipyo niya sa kinabuhi, nangabag-o. Ang iyang mga pagbati, ang iyang mga kinaiya, ug binuhatan, ug sinultian, nangabag-o. Tungod kay, gisalikoy niya ang daan, nga binuhatan og ang paglapas, ug gitugyan niya ang iyang kinabuhi ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkabag-o ug pagkatawo, pag-usab o born again, mao kana ang gutlo sa iyang kinabuhi nga nagsugod siya diha sa paglakaw ug sa pagkinabuhi nga mahadlokon sa atubangan sa Dios. Mao kana ang gutlo sa iyang kinabuhi nga andam siya nga biyaan ug gisalikoy niya ang mga butang ug binuhatan sa kalibutan. Mao kana ang mga gutlo sa iyang kinabuhi nga mahigugman na siyang muhatag sa mga nagkinahanglan bisan na og wala siya madawat nga bayad ug mga pagdahigikan sa iyang gitabangan. Matud pa sa dato nga punuan, sa bersikulo 21, ingon siya nga tukang Ginoong Hesus, Ginoo, tanan kining mga butanga, tanan kining mga balaod sa Dios, ginabantayan ko sukad pa sa akong pagkabata. Usa kini ka ehemplo sa usa ka relihiyoso. Ang relihiyoso, kabisado niya ang mga balaod ug sugo sa Dios. Sige siya og basa apan wala makasabot sa iyang gipangbasa. Kinahanglan nga atong hinumduman nga ang sukdanan sa Dios wala magbase sa atong tawhanon nga sukdanan. Ang pagkamatarong sa Dios wala magbase sa atong giangkon nga matarong og insakto na nga binuhatan nato. Basin nagunahuna ka nga nabuhat ug nasunod na nimo ang tanan nga mando og sugo sa Dios, apan anaa pa di ay kakulang. Anaa pa di ay usa ka butang sa imong kinabuhi nga kinahanglan nga imong isalikway ug biyaan, apan dili ka makabiya kay naghapos ka ni ana ug nahulog ka sa litag sayawa. Ang maong dato, gilistan siya sa pagbiya sa iyang mga kabtangan tungod kay dato siya sa hilabihan ug nga kulang pagani. Ang dato, feeling niya nga wala na siya magkinahanglan og Dios, nga mutagbo sa iyang mga panginahanglan. Layo siya sa Dios. Ug ang dato kanunay nga mabalaka og naay mangawat ug manulis, di ba? Ug mao na lamang nga ang Dios mas duol sa mga pobre, kay ang pagkawalay nahot nag-amuma kini sa pagkamalumo ug pagkamapainubsanon sa tao. Ug ang pobre mas andam pa nga mo paambit ngadto sa uban sa jutay nila nga panalangin gikan sa Dios. Ang pagtabang sa mga nagkinahanglan ug ang pagbiya ug pagsalikway sa atong mga daan nga mga binuhatan, ang pagkabag-o ug pagsunod kang Kristo Hesus, maoy gikinahanglan aron nga mapanunod nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsoon kog higala, si Ginoong Hesus mismo nagsaad og mga panalangin nga mas daghan pa ug mas labaw pa alang niadtong mga nagasunod og mituman sa iyang mga pulong ug mando. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Magampo kita. Salamat o Amahan nga langit nun sa imong gugma ug kaluoy pinaagi sa imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo.
Salamat o Diyos sa grasya ug kaluoy pinagi sa kapasiluanan sa among mga sala. Ug nga nag-andam ikaw og luna sa imong gingharian alang kanamo sa dihang makalahutay kami diha sa among pagtuo ug relasyon diha kanimo samtang ania pa kami dinhi sa kalibutan. Tabangi ang matag usa nga makabuhat ug makasunod sa imong mga mando ug sugo alang sa among langitong kaugmaon nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan kauban ikaw. Tabangi kami nga ikaw lamang ang among ibayaw ug pasalamatan ug daygon. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kanunay. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining kaymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasidati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn